Duha ka mga green sea turtle nga pulos nagluya nga nabangalan nga nagutaw-utaw sa kadagatan sa Maribago ug Cordova apan ang usa nakabsan gyud sa kinabuhi. Si Duan Mirondina sa report. Alas 6 ganihang buntag, gibuhian ngadto sa kadagatan sa Liloan ang gibanabanang 50 anyos nga green sea turtle kon pawikan. Usa kini kalaki, aduna kini gilapdon nga 54 centimeters o gitas-on nga 61 centimeters. Mga mangingisda sa lungsod sa Cordova ang nakamatikod sa naasoy pawikan alas 8 kagahapon sa buntag nga nag-utaw-utaw na sa kadagatan. Gi-turn over nila kini sa lokal nga kagamhanan sa Cordova kinsa mo'y mi-turn over usab ngadto sa mga taga DNR 7. Sa telephone interview, kang Shelomel Purisima, forest ranger sa DNR 7, iyang gitataw nga wala sila'y nakitang samad sa naasoy pawikan nga posibleng hinungdan sa pagkaluya ni ini. Amang tayo mga intervention na mahimo sa dito na ito temporarily gibutang man sa University San Carlos Marian Baguio Station sa Maribago. Pero mas maayo na lang ato na lang back to the wild kay aron mas kusog man ang healing dito sa wild. Samtang ang laing bayi nga pawikan nga nabangalan sa kadagatan sa Barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu, alauna kagahapon sa hapon sa mga divers haduol sa usa ka beach resort nakabsan gayud sa kinabuhi. Aduna kini gilapdon nga 43 centimeters o gitas-on nga 49 centimeters. Nagduda ang mga taga DNR 7 nga posibleng naigo kini sa pukot hinungdan nga wa na makaginhawa. Possibly na ground lang to siya na lumos. Malumos magupuna siya tungod anang mahangit dyan ito sila sa net dito sa Ilaong. Dili makaginawa kay everything reptiles na gina. Dito ginawa gato sa Ilaong kay every 3 minutes ang normal dyan. O ginawa ginalas mabaw. Ang patayng pawikan gipaubos na sa necropsy. Ang mga green sea turtle gihulagway sa DNR 7 nga mga endangered species. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.